Enrollment alang sa mga papublikong tunghaan ipatuma na karong Lunes, Hunyo 1. Apan giklaro sa Department of Education nga no face-to-face enrollment ang mahitabo. Kiniisip paghupay sa kabalaka sa mga ginikanan ug sa mga tinunan. Aniya ang report. Mga kabag-uhan. Gipahibaw ni Direktor Salustiano Jimenez sa DepEd Region 7 nga adunay kapilian ang mga tinunan sa pagpa-enroll subay sa sistema nga ipatuman sa DepEd nga dili na sa tunghaan ipahigayon ang enrollment. Lakip nini ang online alang ni adunay mga internet access. Kadtong walay access online makig-alayon ang mga tunghaan sa mga barangay nga moabag sa enrollment. Ang tunghaan o magtutudlo ug ang mga ginikanan usab ang makig-alayon sa pamaagi nga mapilian alang sa pamaagi sa enrollment. Daghan pamaagi, sir, natay online. Pwede na ay mga queues nga ilang kuan, pwede sad og kanang naay magmo na patabag ta sa barangay, mag house to house ang forms unya i-retrieve ra. So katong mga paagi. So kada eskwelahan lain sila pamaagi, sir, para unsay feasible nga mapwede nga buhaton sa ginikanan para sa enrollment. Gawas nini gipadayag ni Direktor Jimenez nga kadtong mga tinunan nga kasamtangang nagtungha na sa eskwelahan, automatic nga i-enroll sa mga magtutudlo kinsa mauna ang mo-assign sa ilang seksyon. Gitumong kini aron magaan-gaanan ang load sa trabaho sa mga eskwelahan. All other grade levels, labi na wala sila mobalhin, ara sila na inang lugar nga eskwelahan, gihuwad ra na diretso, sir. So enrolled na to siya daan katong grade 1 wadto grade 2. Na naman sila record daan. So automatic na grade 2 except sa katong mo transfer. Sa mga mo transfer mamahimo ra usab nga magpalista bisan og walay mga dokumento kay isumiter kini sa higayon nga luwas na ang kahimtang. Walay balibaran ang DepEd nga mga tinunan. Samtang giangko ni Jimenez nga gipalambo pa usab sa mga magtutudlo ang ilang katakos sa pagsagop sa sistema ilabi na sa paggamit sa teknolohiya pinaagi sa training nga ilang gipahigayon. Kalit man ang kausaban apan gipaniguro sa DepEd nga maka-adjust sa module sa klase nga gamiton. Lakip na ang gamiton nga medium ang radyo, TV, internet ug uban pa. Atol sa meeting, uban kang Secretary Briones gisuportahan ni Presidente Duterte ang pagpahigayon sa pagbukas sa klase karong tuiga. Dako maghagit dili lang sa Department of Education kun dili natong tanan ang pagpadayon sa pagtungha niini nga tuiga apan ilang gipasalig nga makahatag sa sakto nga serbisyo alang sa pag-umol sa kinaadman sa kabataan. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.